Nganong lisado mo kay mo ng mga patintin. Si patintin, buk-buk. Buk-buk. Raman abot, tas patintin. Balik ta dito sa mga mainit nga mga issue. Ay, seryoso ka to problema karon sa seryoso sa flood problema. control. Dapat nato sa mga issue nga, no? Makakatawa ta. Mga buhok na unsa naman ang Ana si Day Villa ano may pulos nga problema nga. ana si ko ano si Day Villa at Toke ana siya. Naunsa naman ang bae sa kadaghan nga problema ug daghan nga katalagman. Kana ra gyud iyang ginakuna nga problema. Galing. Dili naman na dapat nimo ipadala nga aligot-got. Papansin, oy. Nasuko na noon siya. Nasuko na noon. Di maliw lahi magutag aligot-got. Kung para sa iya is mo na iyang pinakadako nga aligot-got niya sa kinabuhi. Wa kay mabuhat. Wala ka naglisod sa ekonomiya, ma'am. Malay mo kwartahan ni siya. Iya ra gyud problema kana lang gyud ang kuan lublob si partner. To the point nga, mora na imong problema kanang buhok si mong uyab.